Sa usa ka mauswagong katilingban, ang panglawas dili usa ka pribilehyo, kundili usa ka katungod. Nagtuo ko nga ang tanan angay ug adunay access sa serbisyo sa panglawas. Ang tanan adunay katungod nga makadawat og tambal og pag-atiman bisan pa sa ilang kahimtang sa kinabuhi. Dili angay mahimog babag ang kakulang sa pinansyal aron makadawat og dekalidad nga medikal nga pag-atiman. Dinhi sa ato ang distrito sa Davao City, kinahanglan natong ipasiugda nga ang panglawas sa katawhan ang atong unahon. Sa mga ospital ug health centers, siguraduhon nato nga adunay igo nga mga tambal, ekipo ug mga doktor nga andam motabang sa oras ng panginahanglan. Pinaagi sa atong plano, masiguro nato nga ang matag lumulupyo dinhi sa Distrito 2, bata man o edaran, dato man o kabus, adunay patas nga benepisyo ug suporta sa panglawas. Palig-unon nato ang mga barangay health centers, palapdan ang libreng check-up ug medical assistance programs, and last, siguraduhon nato nga walay pasyente nga mapasagdan. Buot nato nga himuon nga modelo ang atoang Distrito 2 sa hapsay, paspas og tinud-anay nga serbisyo sa panglawas. Klaro ang atong tumong. Walay mabiyaan, walay mapasagdan, ang tanan nga nanginahanglan og tabang angay matabangan.